Delmarian ka ba? Unsay mga update nga imong gusto madungog sa imong alma mater. Today on Church Bulletin, atong pagahisgutan ang mga updates ug mga announcement nga ipahigayon sa atong mga kauban dinhi gikan sa Delmar SDA Elementary School. Atong makauban karon ang chairman sa school board, Mr. Ernesto Jun Soria. Good morning, sir. Yeah, good morning, Ma'am Jarm. It's nice to have you here in Panimbayan sa Kabutagon. And of course, ang atong usapod sa members sa school board, Mr. Rogelio Tanghal. Good morning sa atong mga duha nga banggiitan nga mga members sa school board. Okay, good morning, Charm. This is a pleasure in inviting us here to be at least the Dilmar SD Elementary School should be informed, the public should be informed regarding our school. Unsay naa sa Delmar ug nganong kinahanglan yung kung magpa-enroll dito? Why should I bring my children to Delmar Elementary School? Unang-una, no, ako usa nga pangayiwag Kabuntagon ang ato mga kaigsuunan nga nagapaminaw sa Panimbayan ni Kabuntagon. Ang ato nga mga ginikanan, dunay daghan nga mga tulungaan makaigsuunan apan dinhi sa Dilmar. Aduna ni siya dako nga kalainan sa mga pamaagi sa pagtudlo sa mga kabataan labi na sa espirituhanon nga side. Diin sila magatubo nga adunay pag-ila sa atong buhi nga Dios. In short, natay moral values, gyud gina-emphasize gyud nato siya sa atong curriculum. Asa nato makita ang Delmar? Ang Dilmar School makita nato sa Julio Pacana Street. It's around 500 meters to more or less ato makita dihang Dilmar SD Elementary School. From Divisoria, pwede sila makasakay og jeep nga RA, RB? RB o RA. Pwede mo agi din ha. So, unahan lang siya sa SPC. Kung gikan ka dinhi sa may Kapitulyo nga side, dili na siya kaabot sa SPC. So ang sakyan ninyo kung gikan mo diha sa may Divisoria, bubaktas mo paingon dito sa unahan sa may Yakapin, sakay mo jeep RB paingon sa pier. Before reaching SPC, kanang atong Hotel Estrella diha at bang mao na atong Dilmar Elementary School. Private school, makaya ba nako ang bayro nun? Bahay ni anak sa balay ron. Makaya kayo, Charm, nga nun. Kay we are ang atong amount nga gi-charge sa mga parents naag ma-afford yun sa below average ug above average ug labi na gyud sa mga rich people. Pila nga akong ginid para maka-enroll? Sa pagkakaroon na pwede ta makadala o at least mga 3,000 pesos to 5,000, diin dala na nini pag uli sa mga ginikanan mga kabataan ang libro nga ilang magamit sa tibok tuig. Wow. So okay na gyud ay kayo. Elder, sir, unsay atong program nga specialized lang yun sa Delmar nga you cannot see this program sa uban nga mga school? Bahay na Charm, daghan kaayo. Kay ngano ang atong eskwelahan god, it is Christ-centered. And the principle involved sa teaching for sa Dilmar SD Elementary School, it's centered on Jesus Christ. So, it's by principle. So, integrated ang tanan subject sa Bible. So, in short, kung Christ-centered siya, unsay atong program nga naa dinhi nga atong na-reflect ang Christ-centered behavior? Actually, doon natin subject alas mga bataan sa Bible. Then, gitudlo na ito nga sa mga bataan, pinagi sa mga teachers, ang una, mapinabsanon, ang may ugmaon sa alang sa usak-usak ka mga tinunan. Di mapareflect diha ang gugma sa Ginoo Okay. nga naausab sa matag usa nga naa sa I heard, Elder, based sa inyong mga programs, so namon Pathfinder program. Yes. Okay, and this Pathfinder program is very, mura ba siya eye-catching kay for our parents, tungod kay diri gi-train nato atong mga kabataan to becoming a leader. Yeah, tinuod na Ma'am Charm, no? Sa matag tuig doon natay pathfindering. Din tudluan ang mga kabataan una sa mga skill. Basic life skills. Yeah. Apil nini sa itong mga nataying, daghan pang uban mga kaigsunan nga nagapaminaw karon. Og naa po tay mga lessons in music, di ba? Bahay ni ana Sam, kung gusto gyud mo nga imong bata ma-train gyud mga kahigalaan, mga parents, kinahanglan gyud ipadala niyo ngano man. Now we have music lessons,
voice lesson, then guitar, and other instrument nga ang inyong mga bata matrain gayod nga they will be exposed sa public. Wow, so dili na paglangan na. Ato nang invite ng uban nga muadto na sa Delmar kanus ang magsugod ang enrollment o magkita-kita na mong tanan dito with their parents. Mga kaigala ginika nang dunay mga mueskwela na gikan sa kinder paingon sa grade 6. Ang atong enrollment magasugod karong adlaw nga Lunes pizza 4 sa bulan sa Mayo. Busa gihangyo nako kamo sa pagdala sa mga kabataan. Unya dadaan ninyo ang birth certificate para pumatuod alang sa ilang edad. Kung sila nag-eskwela man sa kinder sa laing nga tulungaan, dadon na lang recommendation gikan sa ilang tulungaan dadon sa maong eskwelahan. Okay, thank you kaayo. Na ba mo yung mga greetings, sir? Akong gigreet ang akong mga minahal nga asawa sa Carmen. Si Mga Mrs. minahal, sudagan. O mga kabataan. Ang mga kabataan di ay. Sa Carmen, si Mrs. Sanghal, mga kabataan. Naadiha karon nagtan-aw gid sila dinhi sa Panimbayas Kabuntagon. Okay, Elder Soria. Kusab ang panabaya ang pamilya, ang asawa, mga kabataan, mga kahigalaan, mga tigpaminawan. Labi na gyud makigsunan nga niya kauban namo karon ang tibuok puwersa sa mag-awit dinhi sa Central Church. So ipasalamatan namo ang matag usa nakaabot din ni usab. Kauban namo mga igsunan ang amo usab si Elder Tanghal, busa ang iyon ko kamo mga ginikanan sa pagdala sa mga kabataan diya sa Delmar SD Elementary School. Mga kahigalaan, it's summertime na and diri sa Panimbayas sa Kabuntagon, uban sa Hope Channel South Philippines ug uban pa di ay Hope Channel Philippines volunteers aduna gihimo nga usa ka music video alang sa atong summer song. Let's have the summer station ID of Hope Channel Philippines.